May buntag niyo mag-shoot. Kuan ako nagsugod ako intubits ko ang itlog kay sir. Itlog sa manok pa, dili ko ang itlog. Gamay pa ni siya, gamay pa pero dugko kay itlog ang huot gud. Huot sa tree. Rhode Island. Ano? Testing pa ni. Mayo ba ni dagan? Damay pa rin itlog. Huot yung ba no? Dagko itlog bang Rhode Island. Marami ka kuan. Dora ka tre. Dagko kay itlog. Yung tagap po. First time pa rin kayo set. Ano sa kayo labas ani? Huot lagi kayo. Gigmar mong itlog sukuan. Ang tray. Tayo na guys ta. Tayo na ito pa. Di ba mga tagak club? At si tagak na eh. Matagak mong gagmay ko ni. Uy, panggunit ng itlog. Itlog. Murag butag ang gagmay ba? Hindi na mag-alis. Kaya Kailangan siya kisip. ayaw ka iswing. Ha? Ayaw ka iswing. Muswing din siya. Pero may pan visit man para minutes ba. Kaya pa minuto. Muli ko siya. Pero kan pan man pas man luar man. Ano siya? Dali na akuan. Hot sir. Pag 18 days na, dali natin nilagay ang itlog. Kailangan siya. Atong tanawag mga piso ba? Siguro ang batawag at yung ng itlog.
Na-answer ko ni Austin. Kuhan ta, dugur kayo yung kuhan. Manisibugan sa gamay. Yun na. Chow. Ay, unahon ninyo ang kanang mga laya kay para ma-apil sweldo niyo ba? O para kay kang laya apil ra sweldo niyo ka ugma. Kay laya ko tag-tres na laya. Dili bukod kay ganap buya ato ang pugunon. Dalan. Sakto na. Antak mo